Mayong bungkag sa tanan. Mo na to siya. Oh, gangadangan ang bayot kay pamatig kaanyag ireng. Mo to si Donya ang nag-drive sa iyong motor. Kanya na padaplin sa may kariyot kay maglimpyo sa ihang motor. Kay hugaw kayo, kay lapo kayo. Nya mo to ni hug siyag 5. At least ni hug siyag 5 sa laki gani makabayad gani siya 150 ireng. Wato yung kabisiritan. Gwapa kayo na siya. Sagol. Sagol yung ipamati ron. Ay, ginoo ko. Moto akong giholman ang host kaya akong gilimpyuhan akong chanilas kay kinahugawan murag tag-iya. Char lang. Nya akong gilimpyuhan akong chanelas kay puti ganahan mo gutag puti so dapat limpyo pa daton chanelas no mo na mga bayot dapat limpyada mo di mo sige hinugawan nya mo na to ang ending sa atong 5 pesos 5 minutes ra good grabe pud ka ereng mo to si Don siyang gitapuhan niyang mahiwagang motor ihang kasangga day and night. Moto, akong gibigjuhan ang kapaligiran kay Sophie's po niya. Sayo pas kabuntagon. Lami ka ang surrounding kay green kaayo. Dili polluted. Dili gamit. Ang nagbidyo mo'y gamit. Chareng! Ay, ginawa ko nato sa Causeway Bridge. Connecta sa Tagbilaran City. Moto, isa pang istorya kamoy sumpay be ereng. Yan hapit na sa kuan light shipping office kay magkuha lagi tag ticket kay maadto tag Cebu City. Tinalian na siya nga lakaw kay mo biyahe mi og alas 12 sa Odto. Nya labay mi sa cathedral kay mo man jud agyanan pa dong sa light shipping no. Then sa Altaseta, BQ, sana all. Mo to naabot na mi sa light shipping airport. Nang saan man ko eh. Sorry, first time na ko nag voice over Eric. Wala si Don sa una, gwapa kaayo oh. Kami kang lubot. Ay, ginaw ko. Oh. Aw. Diba? Pak na pak. Lumiere yan. Kintahay ka nang ganahan mo palit. Lumiere. Palit na muna ako. Buto sulod na may sa light shipping yung office. Office pa? High ticketing. Muna siya. Uhaw na ko ni siya. Ay, baho daw yung mas. Uy. Number 6 ta guys. Muna lingkod ang bayot. May hatag na, naglukat nag-ticket. Mo to, video muna siya sa kuan. Basig na ilaki makita, ereng. Sa mo to, kamay lang jud kuwang para makuha nato atong ticket. Mo to, ni lingkod migbalik kay wala pa ikasukli kasayo pas kabuntagon. Nya, gitawag nami kay na ang sukli, nya. Ayindog na mi para manguli mi sa among balay para mag-prepare kay mag-impake patamang hambayot. Oto na maoni atong ticket. Tapos nag-drive na si Dons padung uli. Kakanta-kanta ko ana kong gi-off kay makay-parite niya ta kay hindot kay tagtingog mga bayot. Nya mo to tugbong na ta labay ta sa Causeway. And then padung na ta uli guys. So bye!